Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Hanghang ni Maruwa. Noy, tanawa sa bintana sa Villa. Oh, may tao sa taas sa bilya. Bayhon sa lalaki ka nang naa sa bintana pa. Og nagtanaw nato dinhi sa ubos. Di man sana sa lolo. Kinalamay lang na to siya. Tingnan siya ang tagyan ng itong mga auto. Dali, pagdali mo. Mamalit na sa bilya. Dali. Wa maglihok ang tao sa bintana pa. Oh, Murag nagpaabot siya nato. Tuoda, pagdali mo. Pa, dili ka na siya na utang tao. ambot lang ha. May tingali nga di lang gyud mo kumpiyansa. Ay mo kalimot, ngawa pa nato makitis Maruwa. Gusto si Gabriel pa. Kinahanglang mapatay una nako pag-usab si Maruwa. Una pa ta makaginhawa. May tingali nga magbuwag na lang ta. Ayaw, Oh, Ha? dili ordinaryong tao ang atong kaaway, Gabriel. Pa, gamhanang barangan si Maruwa. Busa, dili mahimo nga mo kumpiyansa ta. Ako lang ang makapatay niya. Busa, ari mo sa kunduol. Aron makasiguro ko nga luwas ka mo gikan sa dautan niyang gahom. sige. Ikaw ang mabuot, Marla. Oh, pagdali mo. Napagyapon sa bintana sa Villa ang lalaki. Duha lang kapultahan ang mahimo niyang agian. Dili ba pa? Ang kusina ug ang sala. Aki bagis kusina. O kamuna doon si Gabriel sa tubangan. Maguna ko kabot ninyo dito. Ha? Sige pa. Gabriel, pagdali. Oh. Way tao ang sala. Mulahos na taas, Marla. Pa? Pamaninghain ka. Dara ko, Marla. Huwag ko nasugatan sa kusina. Kun mo ka na. Manglahos kita sa taas. Sa imong kwarto sa second floor, nagbaro ang mga tao kaganiha. Di ba? Oh, pa. Dali mo. Mulahos ta sa kong kwarto sa taas. May May tao. tao. Imposible nga. Makakadaog dayon siya pa, dili pa? Marla. Diha pa siya magbaro ng mga bintana pagkakita ta niya. Pa, tawag yun ang atong nakita, dili pa? O Marla, tao, lalaki, nag-itom og pulo. Og nagkaog itong. Tawag yun siya. Kay puti ang bubong ini mong kwarto, Marla. Ugway makita nga laing kulor din sa kusina. Dito sa ubos. Gawas lang ng puti nga bumbong. Kinsa ka man! Maruwa! Ikaw na basab ka na, ha? Kinahanglang mo surrender ka na. Balik sa impyerno nga imong gigikanan. Huwag ipisan ka ba nga kasikas? Nilikay siya na to. Pero nakasiguro ko, nga niya pa siya sa soul sa villa. Unsa to? May milag ko po sa taas. Ginagubo! Pa, Gabriel, dinila mo ha. Ayaw gino pagawas ni mo ang kwarto kung dili kong abot. Pero, Marla, Pa ako ning nasugdan. Busa kinahanglang tapuson ko niya. Kung usa ka laang maning atong nakitang lalaki karon, o gamugna lang kini ni Marwa, kinahanglang ako ning atubangon. Ubanan ta ka sa pagpangitaan ng nagmugna o kasaba sa ibabaw, Marla. Ayaw na, ako na lang. Oh. Noy Maning, nabalaka ko sa gibuhat ni Marla. dili kayo mabalak ka niya. Tungkol kay dili siya ordinaryong tao, Gabriel. Magpaabot lang ta. Kung unsay sunod gamay tabo. Uy! Saan ba to? Murag dunay na buwak ni Maning. May tingali nga sundan ng lakos, Marla. Ayaw, Gabriel! Ayaw paglikaw! Wala siya mamati na ko. Usap sa katong nabuak. Unsab ka itong nabuak. Wa masay bildo dinis labi paingon sa atik. Yun naman. Ang dakong sa amin. Mauday na ang nabuak. Ang sa amin sa bungbong paingon sa hagdanan nga padung sa ibabaw sa atik. Mupadayon ko sa ibabaw. May bildo nga nasa hagdanan sa ibabaw. Nganong miabot ka ng bildo sa nabuak na sa amin? Sa ang sa hagdanan paingon sa ibabaw? Nganong ka ni?
mulahos magkakustaas. Wa mo sa si Marla din eh. Hain mo kasi paingon. May bilang mas putahan sa atik. Musak ako, basin si Marla ka nang nasa ibabaw. Oh. Niyan ako sa siradong pultahan paingon sa atik. Kung paano kung nagtutok ko niyong pultahan. Samsagay ako makita diya sa sud. Bahala na. Ako lang naginayon sa pag-ampli. Mangandam na lang kundaan sa posibleng usugat ako. Hinayon ko na. Naapli na. Oh. Ha? Marla? Marla? Gabriel, Oh. tanawa ang sahog. Ha? Uy. Nalungag tuod ang sahog. Ug tuwa kini mo sangko sa ilaom, sa tunnel. Sa halaran sa mga barangan nga nagpuyo ining vilya sa unang panahon. Si Marua ang nakamugna niya ng maong lungag, Marla. Yun na. Nganong naguol ka man og maayo? Murag dili ko makatuo ining nahitabo sa kong kinabuhi karon, Gabriel. Una, ang pagsud ni Marua sa kong lawas. Hangtod na karon. Ug laing nakapalabad sa kong mao Ang unsa, Marla? ang kalit ka matuurag miabot. Kadili ko tinuod nga anak ni Papa Maning. Mao kini ang labing sakit nga kamatuoran nga ako nasugatan karon, Gabriel. Marla, ayaw pa daog sa bisan unsa nga miabot nga problema. Dunay sulbad ang tanan. Ang angay na buhaton karon. Mao ang pagtagsa-tagsa sa pagsulbad sa mga problema. Ug unahon ta ang lalaki nga nakita tas bintana. Kung kinsa kini siya. Denisia. Ha? Unsay Denisia sa atik. nganong nakasiguro ka mga dinisa sa atik ang mga tao, ha, Marla? Nakakita ka ng turob sa sapatos ka na sa sahog. Sapatos ka na sa lalaki, dili pa. Ug pag-ulang ka ng maong marka. Tuod. Marka sa sapatos tuod kaning niya sa sahog. Nagpaso-paso siya din sa atik? Ang pangutana. Nganong miabot siya dinhi ug nagpaso-paso. Naibawa pa da isang daan nga dunay atik ining maong vilya. Posible nga nagsuroy-suroy ni siya samtang wa ta din eh. Gusto ka sab. Pero nganong miabot man siya dinhi? Kinsa man siya? Usara ang nasiguro ko. Siya ang tagyan ni anang autong itom nga naagi parking sa ubos sa vilya. O pangitaon ta si Marla. Pangitaon ta ang maong lalaki. Paano may kasikas kikin ni gawa sa kwarto ni Marla? Kinsam ka itong lalaki na barog din ka ganina. O ganun, kalit pala siyang nawa. Oh, uy. Ikaw? Ikaw ang lalaking nagbarog din ka ganina? Uy, asa ka? Ngayon niya ka din? Asa ka? Sundan ko siya. Kinsa ka? Ayaw palikin ako! Ngayon nangakas ka pagsaka din eh. Oh, wala siya mamatin ako. Asa ka? Oh, nanaw siya sa ubos. Magdali ko. Sundan ko siya. Bisag asa siya. Nabati mo bang ako nabati? Murag tingog mo itong papa ni mo. Pero, wa naman sab. Huna-huna lang tingalit na ako. Mas may tingaling nga pangitaon na lang nato ang maong lalaki. Ayaw na, Gabriel. Ha? Ato unang tan-aon kung asang iyang mga tunog. Kuto din ni sa atik. O kung unsa mga butangang iyang gipanghikap din niya. Ikaw na lang dinis taas. Kaya ako na magsusi sa mga kwarto ining vilya. Sige, pero kung may mamatikdan kang dili maayo, singgit tayo na. Oh, Marla. Gabriel, isaad ako nga dili ka magpakabayani. Kinahanglang maniguro kasi imong kaugalingon. Oh, Marla. May ibutang si imong huna nga ako lang ang makaatubang ni Marua. Ako lang ang makabuntok niya. Oh, timanan ko ka na, Marla. May bawo dahin ka kung doon ako'y matingadaan sa mga kwarto nga akong ablihan. Oh, sige. Gabriel,
pag-amping. Ikaw sa Marla, pag-amping. Nakunsa magid ka ang maong tao din sa taas sa atik. Huwag tao kining tupad sa kwartong Marla. Gusto si Noy Maning. Baka siya magawa sa kwarto ni Marla? Noy Maning! Noy! Uy! Man din sa Noy Maning sa kwarto ni Marla? Hain di ka siya? Noy Maning! Noy! Hain ka! Noy Maning! Oh, usta, murag singgit man to ni Noy Maning. Murag gisakitan siya. Noy Maning! Noy! Hain ka, Noy Maning! Oh, Noy! murag tingog maron ni Gabriel. Noy Maning, tumag ako! Hain ka! Oh, si Papa Maning, nawa. Ah, Gabriel! Gabriel, unsay nahitabo? Marla! Gabriel, unsay nahitabo, ha? Agi mo abahan! Nawa sa kwarto! Nabati ko ang singgit! Unsay singgit? Hain na pa si Papa. Wa ko may bawo kung hain ang imong amahan. Pero, klaro kayo nga gisikitan siya sa iyang pagsinggit ganina. Unsa? Mo ko nang nabatin ako ganina, Marla. Dili, kinahanglan magkita na to si Papa Gabriel. Pa! Pamaning, hain ka man! Noy Maning! Pa! Noy! Pamaning! Hain man ka, Noy! Tubagan ni Noy Maning! Huwasi mo to ba, Gabriel? May dautang nahitabo gyud kang Papa Maning, Gabriel. Unsa naman sab kining problema haron? Nahadlo ko. Nga mugna na sab kini ni Marwa. Pa! Pamaning tubag ako! Pamaning, hain ka! Huwag yun siya sa tanang kwarto din sa Villa, Gabriel. Sa mo kayo netabo ni Papa nimo, no? Pero imposible nga masayop ko sa akong nabati. Iyag yung singgit ang nabati nako. Pero hain magkaha si Papa. Di na lang tamuhunong sa pagpangita niya. Dali! Uy! Marla! Gabriel! Ay, salamat! Nga ni anagyod mo! O sa may nahitabo, nagaikiyas na di ay mo gikan sa barangan. Daghan kaayo ang makapalibog sa kung nahuna karon manang. Og usak ka sa nakapuno ini. Oo na siya. Ako. Pero di sa ta maghisgot og laing butang manang. Pangitaon sa nato si Papa Maning. Unsa? Kakayain naman sabdi ay ang imong amahan. Magbubuwag na lang ta sa pagpangita ni Noy Maning. Manang, dili ka una, ha? Si Maning nasab ang nawa. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.